Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pabring dato. Ay naman itong akong karsunis nga isudlan ako panyo ha. Nagipakungkong ni Lolo. Tira. Oh, nga panyo. Gamay nga panyo. Sama ning iyang giputos. Oh, uy, unsa ni? Gahi nga lingin nga bato. No, unsa ni Kalsiyas bato? Mura minig siminto. Hala, may gahom kaning bato nga giputos og panyo ni Lolo. Malikot ka kung imo nang ipakita sa pagtao. Bisan sa imong igagaw, imo lang ka na kumuha pag-ayo. Unsam sa nis Lolo eh. Binlan magug bato ni Darna nga lalaki man ko. Wa pagi instruction kung unsaon na ko ang bato. Ako ba ning tutukan o ako bang tunlon? Dako siya gamay sa Julin. Pero unsa lagi kita ay gahom ni bato ha oy? Ano ako magigibin na ni Lolo ini? Unsa kay lami ni batuha no? Tinapan ako bil. May bawaan man Tre! Mura man ginig siminto nga giumol ay. Kawa say lami ni batuha ay. Bitaw ginis lulupilo eh. Bisan pa doon na siya kamatay. Pangumidya ba yun? Lo, tinuod nga umo atong kaliwat. Oo, tinuod ka. Mao nga kinahanglang ma-proud ka, kaya dili ka ng tao ungo. Nya lagi, nganong awayon magkususkulahan. O may magigamikon ako kay kaliwat ko mo. Sila ang waswerte, gawa magkikamigo mo. Kaya kapala ka, muabot ng adlaw nga makakita na ka o tinuod kay ka na. Bisag ungo pa ka. Gusto si Lolo. Si Mikmik ang akong amigo. Lunod patay na ko. Ngabisan unsa ba ko? Amigo lang gyapon mi. Pero, unsa ka no? Kung ako na nasultihan si Mikmik, bahin ining kabiling ni Lolo. Na Arminterio. Anya, tuwa rin itong tapita ang payag sa umo. Diha lang una ng motor. Kinahanglang makuhaan akong picture ang umo nga gwapo. Lo, atagi kong klobi, kung unsa na. Gamay lang ak Lolo. Para barang ba na, saman ako ba ng tunlon? Unya, musinggit kog Darna. Doon na lang ako sa payag. Anha ko na luyos pansyon nga taas ay. Lo, tabang daw, tabang. Uy, saman nun? May nagsigig tabi sa payag. Saman, Padulan ta na akong gamay di. sabi na ko. Ako na ning tunlon. Uy, ang gwapong ungo. Lo, Doon na siya gunitan sa iyong tudlo. Kuhaan akong video, be. pasabta ko, Lo. Anong ako may gibinlan ni mo ini? Problema na nung ko ini. Saan man yung ikipangyaw-yaw? Uslan man ito, nga imo nang gibadawat na po. Imo nang gipakapinan o panuugon o sawin na po pag-amit ni Mato. Bato. Kinsa na? Patay na ko. Kinsa nang nasgawas? Oh, ako ni puson. Ibang kuning kinabuhi. Akong susihon kung kinsa nang naas menteryo.
Bahala makagawas ko din sa sementeryo. Kanang dili ko makitaan sa gwapong ungo. Hoy! Oh, nakitaan ko niya. Nga nung karon pa man ko mahibaw nga ni Ara na ka din ilubong, te. Bahala na lang ni. Gamito na lang ako pagka-artista. Ate! Dugay na kay kong nagita ni mo. Ikaw ang kauban ni Nganong mibalik ka din, he? Ikaw ang naniid na po sa kong payag. Ha? Huwag ko may bawa niya mo gipanulti, uy. Nakita di ka nagdagan ka. Paingon din, eh. Ano lang pamakak? Oh, kuan. Nangita magod ko sa lubong sa kong ate. Oh, ate. O niya, niara man ti ay. Pantyon man na sa lalaki ang imong gilakan. Aw, nasayop di ay. Niara. Kana, bata sad na. Di sad mahimong imo ng ate. Booking na ka. Bosa, gina. Sulti na lang nga ikaw ang naniid dito sa kong payag. Unya, sultihi ko kung anong naniid ka na ako. Kuan, uwa ko maniid, no? Actually, Ayaw ko actually he, kay tuali karon. kuan bitaw. Sa? Tinuod bitaw nga dito ko sa imong payag kay... Hmm? Kay... Naniid ka na ko. Wa, uy! Ganahan ako magkik-friend tug ungo. Aw. Oo ba? Maugit na. Sorry ha, nga nakadisturbo ko nimo. Unsay mo nakita? Wa! Unsay mo nakita? Uy, ayaw lang panghikap mo ko'y nakita. Ayaw pa makak. May nakita ka na ko dito sa payag. Nanglili ka na ko, no? Wa lagi ko manglili, kuan. Sorry na. Nanglili bitaw ko. Daan pa ko. Unya sa imong pagpanglili, unsay mo nakita? Ikaw nga, gwapo. Oo, gwapo. Oh. Ah, Niya nang tumboy. Excuse ha. uy! Masibat mo na siya. Unsa? Gili-li ka itong bayhana? Oo, abay. Huwag ba kasi yung suguan ni Dindo nga panitan sa ko? Kung ano papanitan na sa kandindo? Kay ungo lagi ko. Oh, maoy kuyaw na ron. Ang mga tao na'y manglilis ungo ron. Mikmik, abay. May ipakita di ko nimo. Dali sa payag. Dindo, Oh, saman. Nalingaw ka sa mong laglaan? dito ko sementeryo. Og nakita na ko katong Johnny nga nagsigigyaw-yaw. Nakigsulti siyang lolo. Unsa? Uy! Napraning ni Gines Johnny? Ingon anak magiging ka ng mga ungo ko no. Uy! Mura na sila mga praning usahay. Kadiyot ha. Doon ako ipakita ni mo tanawan ni. Tanawa sa akong cellphone. Hay naman akong cellphone. Oh. Tinahira mo ito sa akong bulsa. Uy. Hala. Nawa lagi. Nawa ka to nabilin dito sa sementeryo? Bay, Jenny. Nonso ka, nagtungok naman ko dinoon ka diha. Unsa may maipakita na ko eh. Kuan, abay. Naglibo ko kung ngay binina akong ipakita nimo. Di na lang, eh. Imo na hinoon kong gisultihan. Sige na. Sige. Kini ba? Panyo mo lagi na. Gibugkos. Lagi. Bahala na lang ni. Ako na lang supakon ang panugon sa namatay. Ha? Sige. Ako ang ablihan, bay. Naa. Uy. Gamayng bato? Oo, Giputo sa panyo? mao na abay, kamay bato. Murag siminto nga. Gilingin, murag julin. Abay. Unsa man si mong pananaw? Simento nga gilingin. Ngano mo ka nga gibilin man ni lulupilo na ko, no? Unsay, Abay, Mikmik. Mauna ang giwarawara ni Lulu nga iyang ipadawat nako. unsa? Kun mauna,
Ikaw ginapinlan sa pagkaungo sa imong apuhan. Abay, Johnny. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!